and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Pag-ampo hinoon, nga walay daot ang nahitabo karon ni Hazel. Oh, nakasa ko na. Asa ka man? Kinahanglang silutan ko akong kaugalingon. Ha? Uy, ngano ka, uy? Wa may misudya ni mo. Ang akong konsensya mo ay misudya na ako nang ako'y silot na ako. Oh, unsagog ka ng imong gisulti ka rin. Nagpadaog lagi ko sa kahuyang nang. Dili ba nang, kung mahigugma ka, higugmaon sa dimo ang tao nga iyang gihigugma. Pero tao lang ko na nga nangandoy sa kalipay uban sa tao nga bililhon kayo siyang kinabuhi nang. Ayaw gyud kalimot ka rin. Nga doon na kay mga ginikanan o mga igsuon nga nagkinahanglan kaayo nimo. Ang imong mga ginikanan, naningkamot din tawag maayo aron mahimo kang profesional. Nang ilang. Karen, nahibaw ko nga buutan kang pagkaanak. Nakalitan ka lang. Karon ka pa man good na higugma. Og makakita kapag lalaki nga labaw pa ni Milan. Kanang lalaki nga ikaw maoy importante. Kanang ikaw ri gihigugma. Ayaw padaog sa imong kahuyang Karen. Huna-hunaa ang imong pamilya nga maoragi mo unong nimo panahon sa imong pagkalusno. Karen, intahod pa minawa ko. Oh, nganong ikaw may nanghugas, Hazel? Sige lang, sister. Ilara man sad good ni. Wa ko ikaw dadadin he aron mahimong helper. Gidakan ako din he aron doon na kay kapuy-an. Mintras tantong nahasol pa ang imong huna-huna. Okay naman sad ko, sister. Lain sad kayo huna-hunaon nga wa ko'y buhaton. Bisan nakita na ko ang mga plato nga kinahanglang limpyuhan. Nag-meditation pa manggod mi. Ligon naman sad ko, sister. Ako bitaw nang nakita. Karong hapon, mga tuta sa city jail. Tinuod ka, sister? Doon na may Bible lesson karong hapon sa mga piniriso nga interesadong maminaw sa kinabuhi sa atong Ginoo. Sige, sister. Muuban ko. Gusto kag yung makakita sa imong amahan? Gusto gi ko musudya niya, sister. Mutulisok sa iyang paggubak sa akong kalipay. Dili pa igo nga gusto niyang panamastamhasan ang akong kaputli. Usa pa gyud siya ka kriminal. Sobrang akong pagmahay. Nganong siya pa'y nahimo kong amahan. Husto na. Husto na. Ayaw guba imong adlaw tungod lang sa imong kasuko sa imong amahan. Dili siya deserving ang mahimong amahan. Limpyo naman di kayong mga plato, Hazel. Ako nalihipos, ana. Naibaw ko nga gusto lang nimong bugnahon ang akong huna-huna. Huwag gani ko masayod. Unsaon ko pagsudong ang iyang itsura. Kasi sigurado magyud nga sungay niya ang una na ko makita sa iyang itsura. Hazel. Tungod sa iyang kademonyo. Mahimong madawan kong amahan ang akong anak. Wa ka man kahasudyain ni Milan sa gibuhat sa imong amahan. Ngadto sa iyang mga ginikanan. Wa, hinoon. Gani. Nasabot na ako nga gitago sa akong mahalang kamatayon sa iyang mga ginikanan. Pero, napunan ang akong kasilag sa demonyo kong amahan. Kung masudya mo na ang imong amahan, mahimo ka nang mubalik kang Milan. Oh, tanawa, mihilak na sad ka. Bebe, dali diri, be. Muadto ta sa altar sa simbahan. Og pangayoa ang kalig-on sa imong huna-huna. Nga mahatagan kag saktong panghuna-huna alang og tungod sa imong anak.
Dong, wa ka gutma? Dili maayo biya na to kining atong pwesto ray. Tingalig mo bisita nga kung mahal sa demonyo niyang amahan. Di sa mahimong dili ka mukaon, Dong. Tingalig masakit na noon ka, ana. Kinahanglan makitaan ko na nga kung mahal nay. Kung gigutom na ka nay, biyayin lang ko dili. Pangita lagi mo makanan. Ay di koy. Tingalig gigutom ka na. Gigutom na bitaw ko. Biyayin lang ko dili. Ay, di lagi mahimo lagi, Dong. Ako rin mabusog. Samtang ikaw, gigutom. Sige na, Dong. Sorry, bisa gamay lang ang imong tiyan. Samot ng yun nga, dili na to makita ang imong mahal kung mapas mo ka. Gusto kong makita na nga kung mahal. Ay, mahal. Kinsay doon na di ay cellphone. Ayaw ko ninyo kataw eh. Nagkinahanglan kong cellphone. Aron matawagan akong akong partner sa negosyo. Kinahanglan makagamit ko niya kwarta. Kinsay doon ay cellphone. Ikaw ba? Oh, oy. Anong gihanan ko ni Mugtuok, ha? Saba kayo ka, ha? Milyonaryo ko. Wa na ibili ang imong pagka-milyonaryo. Piniriso ka na. Dili ko piniriso. Magkagawas ko din, he. Dinang pagkaon, Dong Milan. Huwag ko gutmahan nay. Kaon lang gud bisa gamay. Dinang sukli, oh. Dahil na ni mo nay. Ipalit na unsa may gusto mong palito na to. Nga kung mahal mo, gusto kong makita. Ayaw lang gud kaguo lagi, Dong. Makita na lagi na to si Dahisil. Ang importante, nga dili ka magpadaog sa kahingawa. Makita na lagi na to si Dahisil, Dong. Basta, kaon lang gid og gutomon ka, ha? Inom og tubig kung uhawon ka. Ayaw gid ka ikog sa pagsugon ako, Dong Milan. Ang akong gikagulaan ay kay wato siya igdang kwarta. Bright pa sa tus Dahisil, Dong. Kay bawa ra gito tong kung unsa yang buhaton. Makaon na ta, ha? Kinahanglan gud kang makakaundong. Uy! Sakto kaayo nimo ang akong sinina, Hazel. Dili ka ko gabaan ini, sister. Nganong gabaan man ka? Misulob ko sinina sa usa ka madre. Dili na sinina sa madre, uy. Ako lang nang isulob kung matuog na ko. Unsa man, ready na ka? Manglakaw na ta. Ready na ko, sister. Miadto na ka sa altar ning simbahan? Dito na, sister. Akong giampo nga. Nga unsa? Nga dili ko ang kunon nga anak sa demonyo kong amahan. Dako ng saha sa Diyos, Hazel. Bisag unsa siya kang ilat, imo siyang amahan. Doon na di amahan nga mupaboy sa iyang anak? Tao lang ang imong amahan, Hazel. Og nagpadaog lang siya sa gahom sa demonyo. Kung mauna, sister, may mong mataw ang akong anak nga way amahan. Hazel? Mauwaw kong matubang sa kumahal. Human ko masayri nga ang demonyo kong amahan mo ay nangunay sa pagpatay sa mga ginikanan sa akong mahal. Dili ko ka na madawat. Husto na. Manglakaw na ta. Mayo! Kinsa na. Diyot lang. Uy, atorne. Ikaw di ay. Hain man si Milan. Ay, ambot oy, ughain ko tong bataa atorne. Nangita man in taon siyang Hazel. Oh, wa pa gid mauli si Hazel. Wa palagi atorne, oy. Doda ko, milahos gyud to sa syudad. Kay gibalhin naman kuno ang demonyo sa jail sa syudad.
Oh, nganong nakahuna-una man sab si Hazel sa pagbisita sa iyang amahan? Gitug-anan manggod si Hazel nga ang iya ding amahan maoy mipatay sa mga ginikanan ni Milan. Uy, kinsa man siya nagsulti? Si Karen, may angko naman sad siya nga siya mitug ang Hazel. Pastilan. Importante ra ba kayo nga akong tuyo ni Milan? Tuod di attorney, unsa may kalambuan sa asyenda di ay. Hayag na, nang. May bayad naman si Milan sa BIR alang sa gain tax. Usahay, Tornino. Gusto kong basulo ng akong kaugalingon. Nganong ako pag yung gidani si Milan aron mangandoy sa asyenda. Husto man ang magibuhat, nang. Husto kayo. Tanawa. Tingali, dili gusto ang mga kag sa mga ginikanan nga mapunta sa lain ang asyenda. Huwag kini mabalhin sa nga ni Senyor Emilio. Nasamok naman hinuon ang iyang kinabuhi, Torne. Labaw pa kini masamok ang iyang kinabuhi kung wa pa niya lihuka ang ilang asyenda. Sige lang. Mubalik ka ni Ismilan. Patuwa rin siya sa bahay, ha? Mauna ni, sister? Yes, Hazel. Niya dinhi ang imong amahan. Imo na ron siyang makita. Gusto ko siya makita dayon na. Aron kun mahimo, ilubong ko ang akong tudlo sa iyang mga mata. Demonyo siya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!